Laaya. Kita na usay. Tingawas balay nga. Sus! Laaya yun. Una, batay istorya-istorya. Musta na ito akong kumpare, no? Pa rin dulits ba? Episode. Gago! Na, karon dito sila sa bayanan. Eh, tuon ako kay may nasa nami istorya-istorya sa gamay ba kay taktik kaliayag ko ang kinabuhi. Nya, naam to siya gitar. Ah, dito na kumalingaw og kay maon to siya muskos. Nya ako kumaos ko gamay. Kanta-kanta dito. Mas hindi og naa siya kay di man namlakaw siya ngaron sa mga orasa kay nusara man po na siya ron di iyang asawa to sa abroad. May lasan to sa abroad kay kana ra ba siya na iyang asawa di man mutang. Pirmi lang maglaguklok anang kwarto. Magsige siguro pasensiyo sa iyang tibuok nga 14 dakuan, 40 pang lingina. Ato ang katabi kay para nga makaistorya mi dang katakanta. Pre, Uy, pre. Lagi lagi. Ay, laay ko malay pre, nganlan ko og kanang mga kauban bas kinabuhi niya. Ah, Wa wa ba, to sorry ko. Oh, wala ko man tay shooting on. Abay, sulsuri ka kaya. Laay siguro pre, naggitar-gitar ko niya. Ah, nagpractice ko ba kaya akong kuko, medyo taas-taas ba, medyo bangin lang iniganan ako pre. Ano ba, medyo gilaay siguro sa akong kagalingon. Sa murag wa pre, di ko malingaw. Ganaan ko ba pre ba nga mo katawa ko. Oh. Kana ako'y kaubang istorya. May kaya ka. Bagay. Kaya sa kay pareha sa gibati mga gilaay. Mura akong duyog pre mo bupigit no. Ah. Ay, may kaya kiniabot ka pre karon pre, para malingaw ta pre ba. Malingaw ta pre. Kantahan di ka pre. Kana da. Hindi Pero tayo ni pagkarian ako. Ako gibuhat nga kanta pre para ra gyud nimo. Oh, sige O, sige. para nimo pre nga kanang manginaw to pre nga ikalipay nimo ang ako ang pag effort para pagbuhat og kanta para nimo. Oh, sige. Katawan gani ko kay istorya. Kasamot nam kanta. Ah, mao gani niya. Anindot kini pre, mingaw kini pre tanaw pre maka realize jud ka, maka realize ma feel gyud nimo pre ang kanindot sa lyrics para ana ana man ko. Wow. Oh? Yeah. Ah, di ba? Ingon siya pre anaw siya. Ah, nindot kino. Tutuy ka pre. Pre pre. Ah. Gusto ka na maminaw na jud ka sa lyrics. Samot na makaduyog ka sa lyrics pre. Duyog pag ito imong nadungga ha. Pero makadungog ka sa lyrics pre, mas nindot pa sa duyog. Ya, Anay. sige ko. Bati kag Lagong pagyo Lisngag pagkahilom Dako kag mata Nagmahay ka Nanong ipanganak ka ba Ang imo ra pang hitsura murag lubot sa pranggana. Ah, luoy nimo tawhana ka ang imo radyo nga si kanang mubo nimong baro. Ah, nindot kayo no? Nindot kayo no? Indot ka. Dami laing kanta do. Dami laing kanta do. Ah, di mamura mag nagpangumo ka gud. Wala eh. Ay, ay, dili man. Ah, dili. Pinangga kay di ka. Pinangga kay di ka. Ako may imong hinana.